Duha ka buwan human gilamoy sa sunog ang Sitio Silangan, Barangay Tejeros, Cebu City. Nagdasok gihapon ang mga pamilya nga nagpabiling nagpuyo sa Tejeros Sports Complex Biyernes, Hulyo 17. Ang maong sunog nahitabo niadtong Mayo 16, di 240 ka mga individual ang apektado. 75 ka mga istruktura ang nasunog nga adunay gibanaban ng kapinduha ka milyon ka pesos nga kadaot sa kabtangan. Sa sulod sa evacuation center, makita ang pabiling lisod nga kahimtang sa mga biktima. Tungod sa grabing kainit, naglingkod lang sa gawa sa ilang tolda ang partner ni Ate Glennis Baril nga nagtrabaho isip laborer sa night shift nga nagpaalim human na samad ang iyang tiil tungod sa natumbang lansang. Si Ate Glennis usab naglingkod lang sa gawa sa tolda tungod sa kakapoy human sa pagmatag sayo aron manglaba. Sa haydad to. Maghakot rami matamig kadlawon kay kukuan man. Daga magsawod ba na hinay-hinay pod. Siyam sila kabuok nga nagpuyo sa usa ka tolda. Giingon ni Baril nga siya ug ang iyang partner sa bangko na lang matulog. Wala sab sila'y naluwas nga mga butang tungod sa kapaspas sa pagkaylap sa kayo. Samtang, emosyonal nga nagpaambit si Evangeline Carumayan, usa sa mga biktima nga ikaduhang higayon na niyang nasinatian ang sunog sa maong lugar. Nagbuhat gani ni kung mahatag na ang kanang amo ang financial sa DS. Mularga na sa nga to sa Silangan. Ngay, kuwang man among materialis. Matud niya, wala pa siya igong kwarta aron makabangon o makasugod pag-usab. Matud pa sa mga opisyales sa Barangay Tejero, nakadawat na og tabang ang mga biktima gikan sa Cebu City Government, Department of Social Welfare and Development kung DSWD o mga pribadong organisasyon. Apan, gigon nila nga kulang paghihapon kini ilabi na sa mga materyales alang sa pagpatukod pag-usab sa mga balay. Sumala kang Barangay Councilor Randy Gorion ang pinakadakong panginahanglanon karon sa mga biktima. Dili paghihapon kini igo aron makapatukod dayon sila og mga panimalay. Naabtan to siya og 5 days ang ilahang food distribution. After ana is magpasalamat po ta sa ato ang mga kaning mga generous nga mga donors kay from time to time naagi mo abot nga mga pagkaon para sa ilaha. Sa pagbisita sa MyTV Cebu sa apektadong lugar, namatikdan nga daghan pang mga biktima ang nagpuyo sa mga tolda sa kilid sa daan tungod kay puno na ang Barangay Sports Complex. Usa sa mga nakasugod na og pagpatukod pag-usab sa balay, mao si Virgie Shanko. Matod niya, nakasugod siya tungod sa pagpadingkamot sa iyang mga anak sa gastuhanon sa pagpatukod. Apan giingon ni Shanko nga dili sayo ng pagbangon pag-usab, ilabi na nga usa siya ka single mother nga nagpadako sa iyang mga anak. Nagfolding bed. Wala na tanan, totally. Wala pa man sa to nagulan. Pag nagulan na, nagkuan ako na barong-barong na kog sugod. Duha ka buwan human sa sunog, hinay-hinay nang nakabalik og nakapatukod pag-usab sa ilang mga balay ang mga biktima. Apan aduna gihapon nag-estar sa evacuation center. Sa pagkutlo ning balita, matod sa mga opisyales sa Tejero, mamahimo makabalik ang mga biktima sa ilang mga lugar tungod ang mga luna gipanag-iya sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.